Queue na sila. Sige. Ha? Unsa may gibuhat nimo ani? Hmm? Ha? Tangtangin na. Unsa man, gusto nimo mag-away pa ta? Hmm? Hmm? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbame. Oh. Gi. Tangtangan na. Tangtangan na tanan nimong sakit na gihatag. Ha? Oh. Grabe. Grabe ka, kinsa ka. Ha? Ha? Tangtangi na, ha? Tangtangi. Pangayo pasaylo sa Diyos, Amahan. Sunod, Amahan, Amahan, pasaylo ako. Pasaylo ako. Dili na ko musulod aning lawasa. Oh, bago ta kabuhian. Kayura tanan ng mga sakit. Dai ba kayura ng tanan mga sakit? Sige. Tanan mga sakit sa imong lawas. Ulo. Kanang tutulnan nimo. Dugan, ubo. Tanan niya mong gipamatyag nimo. I kayura, ilabay. Gamitan ang duha ang kamot. Sige, sige. Grabe ka. Ha? Di, di. Ha. Agoy. Oh. Sige. Agoy. Kayura na tanan. Agoy. Kayura na tanan, ha? Karang ubo. Kayura na, kayura. Tanan. Karang tutunlan nimo. Sige. Ilabay, ilabay, balik na. Kumaan ni binabalik ko. Asagi ko. Sige. Sige, ang tumugahan nimong lawas. Panglayas mo, panglayas. Sige. Satur! Sunod! Satur! Sator, Aripo! Aripo, Tinit! Tinit, Opera! Opera, Rutas! Rutas, Salbami! Salbami. Satur! Sator, Aripo! Aripo, Tinit! Tinit, Opera! Opera, Rutas! Rutas. Salbami! Salbami. Satur! Sator, Aripo! Tinit! Opera! Opera, Rutas! Salbami! Salbami. Satur! Sator, Aripo! Tinit! Opera! Opera, Rutas! Salbami! Salbami. Oh. Kanang nasa imong kuto-kuto. Pambunuta na, pambunuta. Tagtanga na imong mas. Kanang ilong nimo. Kutunlan. Ibta na, ibta, ibta. Eh. Oh, kaaway ra gud ni nga na masakitan ka man. Oh. Oh. Eh. Eh. Oh. Satu dari putih itu. Pasal ba? Eh, labay. Sator, Aripo. Aripo, Tinit. Opera. Opera, Rutas. Rutas, Salbami. Salbami. Sator. Sator, Aripo. Tinit. Opera. Opera, Rutas. Salbami. Napa? Gampa? Gana? Oh, grabe oh. Awa. Oh. Agoy. Oh. Gi. Agoy. Sa yupan taga. Sakit ni? Oh, okay. Okay. Oh. Oh. Siya nasasakitan na. Pagwanta, pagkampo, Aman, tabangi ko. Oh. Oh. Paginahanglan ko ang pamilya na. Amahan. Oh? At yun ka man nila. Amahan, tabangi ko. Amahan, tabangi ko. Sakit pa? Oh. Sakit pa kayo? Oh. Sakit pa? Iyot doon nato ni. Oh. Balik sa ila. Balik sa gigikanan nanay. Aman, Amahan. Iyo ako. Itinatas ko kabanal-banalan ni mo ngalan, Aman. Kaning sakit nga naaghatag nila kay iba sa bas. Ibalik sa gigikanan ug sa kagatos ka bisis. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbam. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbam. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbam. Oh, balik, ibta ni. Ibta. Kanang tutulan nimo. Oh, sakit kayo? Oh. Ha? Ayaw pagdilat. Ayaw pagdilat. Kana sakit pa? Oh, wala na. Wala na, wala na. Grabe. Kaya pag di na ta. Tagaliti. Ha? Oh. Grabe. Si Dilat man ka. Nailhan ko niya. Ha? Nailhan ko niya. Pagtangtang nimo sa aw nako, may kung pagpulos mo ta. Tangtangan ni. Kumay na lang kay kuha ang dili. Kurog ko eh. Kahoy ra gud na. Ah, sakit man. Nya sakit karon. Wala na. Oh. Dili to ang sakit. Para to sa iya. Grabe to kasakit sa iya. Mura to sa kuryente. Ang katong imo, kuan lang to. Anino, sa sakit. Nay, unta nibong to ni ulit nako. Nibong to. Nibong to. Grabe tong iya sakit na katamtaman. Sakit eh. Mara ko kaiwan sa sakit. Wala to eh, tanawaron. Oh. Anaon naman ko ng kahoy, oh. Akani, anaon ko na na sa imong panit. Ano man sakit siya. Sudlan man gud ka. Naman gud siya. Kay kung wala siya, di ka makapilok sakit. Ako na. Ay, isa, isa, isa. Ato sa balay ninyo. Anak, Ano? puniti ha. Ah. Ito yung gato ko. Amahan ni ako, tinataas kong kabanal-banal ang mga ngalan, Ama. Ano ako pag-usap ng instrumento ng ako ng Espiritu, magyatod sa Diyablo. Ug mamaayo iyang sakit, tanan nag-ambing ng sakit. Amen. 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 Sato, ripo, tinit, opera, rutas, sablang. Sato, ripo, tinit, opera, rutas, sablang. Sato, ripo, tinit, opera, rutas, sablang. Ayaw pag mata, adto sa balay, so nauna. Sa inyong katulganan, sa balay. Daga ng lakaw. Yan. Dagang puti. Ah. Sige. Ampasa. Hawa. Hawa mo tanan. Hawa mo tanan. Hawa mo tanan. Hawa. Tatuko, tituki. Sige. Hawa mo tanan. Oh. Tingnan nga. Hawa. Magyap lang kog lima. Kung dili mo mugawas, pugutan ta mo ulo. Sige, ingna. Kung dili mo maghahap problema, dili mo magawas. Kung gutan mo sa ulo, pawa, layas, pawa, Sige. Layas, pawa, layas. Sige. Pawa, layas, pawa, layas. Dagan kayo sila? Wala na? Oo. Wala na? Kanang Sarap pultahan. Wala. Sarap pultahan. Sakit pa? Ano, kinatraga niya. Kani? Wala, ano. Kani? Wa. Kani? Hindi na, sakit. Kumuha lang na. Hmm. Kumuha. Kani, sakit pa? Wala na. Kani? Diha. Ha? Diha na. Kani? Layas. Ang layas na. Kani? Oh, sakit na diha. Grabe eh. Kana? No. Kani? Kani? Na. Ah. Di man ta magjikiro. Sikat pa? Na. Kani? Na, na. Kani? Apa na diha? Oh, kapaw na yan. Kani? Sakit kayo, okay? Sige, punta lang. Kakaoy lang eh. Sinusuyop na lang yung sakit na gihatag sa nila. Kani? Oh, sakit. Eh, pagdali. Hey. Di ta majikiro. Kana? Sakit pa. Ka. Basta siya sa sakit. Kana? Wala na? Ah, ah. Kani? Sakit. Papasaan ka gud nila eh. Kani? Sakit. Kani? Wala na. Kani? Sakit. Sige lang. Okay. Kana? Sakit ya po. Sige lang. Hurot na. Nagtango na nila tanan. Oh. Sunog sila pag di nila tantangon. Kana? Lang lang? Oh, wala na lang. Kani? Wala na lang. Kana. Oo na. Kana. Nga pa? Isa ha? Ulo nimo. Oh, diha, sakit kayo na. Dita. Grabe nga gibutang mo. Ano yung kumita? Kuan ni? Tunog. Tunog na kay. Biyahe ko nga rin. Alas 3. Hangin kayo. Na? Kailangan nga gitigom nga tunog sa imong ulo. Ah. Giputos ang imong manika ba? Na lagi makita na ko nga inig mangihi ko ba palit ko mata. Na magi kuan eh. Kung ma feel nga kuan. Ay, akong diri ay sakit kami. Hindi ni Sige na tunog doon karon. Sakit kayo.